love the Lord with all your heart, soul, and mind. Mga igsoon, maglisod ka sa paghigugma sa imong isigkatao, kung kinsa maning imong isigkatao, kung wala ka mahigugma diha sa Ginoo. Now, we are all made to worship and love God. Kitang tanan gihimo sa Ginoo aron simbahon og higugmaon nato siya. And when we love the Lord, we are fulfilling our life's greatest purpose. Sa diha nga gihigugma nimo ang Ginoo, sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, ug sa tibuok nimong hunahuna, but pasabot imuhang na-fulfill, imuhang natuman, nasunod ang katuyuan, ang pinakadako nga katuyuan utumong sa imuhang kinabuhi kung nganong giluwas ka sa Ginoo. Ingon na mga tao nga giluwas sa Ginoo, kita sakop na sa Ginoo. Hinumduman nato na siya. Sa diha nga giluwas ka sa Ginoo, iya ka na sa Ginoo. Dili na ka iya sa imong kaugalingon, dili na ka iya sa imong karaang kinabuhi kung kinsa ka man kaniadto, kung unsa ka man klase nga pagkatao, dili na ka iya niadto. Dili na ka iya sa imuhang sala, dili na ka iya ni Satanas. Kung dili iya na ka sa Ginoo, kay giluwas ka man sa Ginoo. Now, ingon man ang atuang kasing-kasing, kinatibok ang kasing-kasing, kalag o gunahuna, iya sa Ginoo. Kay giluwas naman ta sa Ginoo. So everything, there is atuang kinabuhi, ang atong kinabuhi mismo, iya na sa Ginoo. And we express our wholehearted love for God when we surrender, our lives wholly to Him. Sa daw? Atoa kining ipadayag, i-express nato ang atoang kinasing-kasing nga gugma sa Ginoo pinaagi sa pag-surrender, pagtugyan sa atoang tibuok kinabuhi diha sa Ginoo. Mga igsoon, gitugyan sa diha nga gitugyan nimo ang imong kinabuhi diha sa Ginoo. Dili lang ang imuhang pipila kabahin sa imong kinabuhi ang imong itugyan sa Ginoo. Kundili tanan nga bahin sa imong kinabuhi itugyan nimo diha sa Ginoo. Ingon pa gani, heart, soul, and mind. And everything nga naa sa imuha itugyan nimo sa Ginoo. Kay kini iya naman sa Ginoo. Kay misanong ka man nga mag-alagad sa Ginoo. Misanong ka man nga mutuo, muila ka niya, ingon nga imong Ginoo, manluwas sa imong kinabuhi. Apil na ang tanan nga anaa diha kanimo iya sa Ginoo. Now in John 15:10 nag-ingon, if you keep my commandments, you will remain in my love, just as I have kept my Father's commandments and remain in His love. Nabuot pasabot, kay imo manggila si Jesucristo diha sa imong kinabuhi, imuhang tipigan ang iyahang mga kasuguan. Wala lang ko, dili lang ni katong kasuguan nagisgutan bitaw sa Exodus na napulo ka mga kasuguan, kundili ang kasuguan nga gisugo sa Ginoo kanimo. Gihimo kini nga duha ka pundok, duha ka bahin ang klase sa paghigugma pag-abot kay Jesus Christ. Ingon niya, love your God with all your heart, with all your soul, with all your mind. Napagay dito, with all your strength. And love your neighbor as yourself. Subot pasabot, na kinahanglan nga sa diha nga ikaw, ana-anak ang Jesucristo, tipigan nimo ang iyang kasuguan. O magpabilin ka diha sa iyang gugma tungod kay ingon pa niya, just as I have kept my Father's commandments and remain in His love. Kay si Jesus mismo nagatipig man sa balaod o sa sugo sa iyahang amahan. O sa ka-example sa iyang pagtipig sa sugo o sa mando sa iyang amahan, mao nga itugyan siya o itugyan ang iyang kinabuhi diha sa kamatayon. Tungod kay
kung masinupakon pa si Jesus Christ, pwede man sa dili magpadakop. Kay kabaluman siya, kung kanong sa siya dakpon, kung hapit na ba siya mamatay, o dugay pa siya namatay, o mamatay. Kabalo siya, ana. Kabalo siya, kaysa mga tao nga, mo traidor sa iyaha, mulimod sa iyaha, kabalo siya, ana. Pero nga nung wala man siya gihimo, aron makaikyas sa maong posibilidad na kamatayon. Tungod kay, gitipigan niya ang sugo sa iyang amahan. Ug unsa ang sugo sa iyang amahan? Juan 3:16, kay gihigugma nako ang kalibutan, ug tungod niya na gihatag nako ang akong bugtong anak aron ang tanan nga mutukan niya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Si Jesus Christ kabalo siya nga siya ang pinaka-ultimate sacrifice para maluwas kining mga tao. Para maluwas ka, maluwas ko, maluwas kitang tanan, gikan sa pagkapildihan o sa pagkapukan sa atong kalag, diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Mao kani hinungdan nga wala gayud musukwahi si Jesus Christ sa sugo sa iyang amahan. Kita usab. Sa diha nga giila nato si Jesucristo sa atong kinabuhi, ingon nga atong Ginoo manluwas sa atong kinabuhi, tipigan nato ang mao nga kasuguan. Ug ang kasuguan, giingon niya, higugmaa ang Ginoo sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, ug sa tibuok nimong huna-huna. Kumusta man igsuon ang atuang paghigugma sa Ginoo? Gihatag bagyod nato ang 100% na paghigugma sa Ginoo. Kinasing-kasing, tibuok kasing-kasing na paghigugma sa Ginoo. Sa tibuok natong kalag, ug sa tibuok natong huna-huna. Sa heart palang daan, may problema na ta, posible. Na dili gyud tibuok o kinatibok ang kasing-kasing atong paghigugma sa Ginoo. Ha? Kay sa atong mga priorities palang daan, mailhan na. And even diha sa atong hunahuna, kinsa ba ang ni puno diha sa atong hunahuna? Ang ato bang Ginoo? O lahi ang mipuno diha sa imong hunahuna? Sa panahon karon, maglisod na ang Ginoo ug penetrate sa atong hunahuna. Kaya ang sagad nga sulod sa atong hunahuna, mga problema, kawaladon, kay mao man nato nakita. Kawaladon, problema, mga balatian, mga panghitabo sa palibot. Social media, unsa pa ato makita ug mao na pupuno sa atong hunahuna ug igsuon. Pag ang imong hunahuna crowded na kaayo sa mga butang, kalibutanon, maglisod na ug sulod ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong panghunahuna. Mo na dili ta mahinumdum sa Ginoo. Mo na mahimo natong less priority ang Ginoo kay occupied na ang ato ang hunahuna. Puno na. Puno na og problema, puno na balatian ang imong hunahuna. Puno na kabalaka, kahadlok, kalisang sa kinabuhi. Mga bayronon, mga galastusan, mga bills, puno na ang imong hunahuna. Mo na ang Ginoo. Di na siya makasulod. Ha? Kana bitong, madto ka sa, kini kay hapit na bang Pasko, paghapit ng Pasko, grabing dasok sa tao sa palengke, sa mga mall, sa mga groceryhan. Testing og suot anang, sagda lang sa tibong ko, o samot na dito sa bangkiruhan. Grabe ang tao. Ha? Maglisod ka, kung magdali ka, ayaw na lang yung pagdali. Kay, di man yung kakadali. Alam, magmamangga ka. Maglisod magkagsuksok. Muna yung example. Kung crowded na kaayo, maglisod kagsuksok. The same po na sa itong una-una. Kung ang atong una-una, puno sa mga butang, nga way labot sa itong pagpangalagad sa Ginoo, maglisod na og suksok ang Ginoo o ang pulong sa Ginoo. Mauna, nga ato aging ipakita, nagihigugma nato ang Ginoo, di lang pinaagi sa itong mga baba, di lang pinaagi sa ato ang mga unahuna nga mga langgad ko sa Ginoo pero less ang imuhang action. Ha? Mamastur ko pero di man makita sa trabaho nga mamastur ba gyud ang pagpanarbaho? O ang action ba ni mamastur ba gyud? Ha? Mag-Bible study ko pero wala ka nag-Bible study. Puro lang danggo tanan, puro lang mga panglantang tanan ang gusto sa Ginoo. Ipakita nimo nga nilihok ka, may trabaho ka kay mao na ang gusto sa Ginoo nga imuha siyang higugmaon sa tibuok nimong kasing-kasing kalag o gunahuna. In John 14:21, whoever obeys my commandments and keeps them, and the one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and reveal myself to him. So daw, whoever obeys my commandments and keeps them is the one who loves me. Kadto
gusto lang daw nga nagtipik sa kasuguan o nagtuman sa kasuguan sa Ginoo maoy nahigugma kaniya. Now, kumusta ba igsoon? Obedient bigid sa Ginoo. Kay katong nag-obey lang daw sa Ginoo, siya lang daw tong nahigugma sa Ginoo. Nya, kung sutao nato atong kinabuhi, are you obedient bigid sa Ginoo? Obedient bigid sa Ginoo? Kaya ang pag-obey sa Ginoo, according pa ni John, siya lang kadtong nahigugma sa Ginoo. So how about atong nag-disobey? Wala to nahigugma sa Ginoo kay wala man gingon riya nga bisan nahigugma ka o wala ka nahigugma sa Ginoo. O bisan nag-disobey ka o nag-disobey ka basta kay nahigugma ka sa Ginoo, gugma na siya. Although graceful man ang Ginoo, puno sa grasya ang atong Ginoo, but kung imong sabton kini nga word, kinahanglan adunay pagtuman. Kaya ang grace is free, available. Karong panahon na. Tanan mga tao pwede makaambit sa grasya. Bisan ka mga tao nga dilit, giisip nimong dilit ako sa kaluwasan na dapat unta laglagon jud yang kalag dito sa impyerno kay grabe jud sa kadautan. Kadto sila apil sa grasya sa Ginoo. Available ang grace sa Ginoo sa ila, but kining kasuguan na gusto ipahimo sa Ginoo sa tua, mao kining pagtuman ingon nga pamatuod na gihigugma nato ang Ginoo. Ha? Usually kini para sa mga Kristiyano. Dili ni para sa mga non-believers, dili ni para sa mga unbelievers, kundi para ni sa mga tao nga giila nila sa Jesucristo diya silang kinabuhi, ingon nga ilang Ginoo ug manluluwas. Sila ni, kita ni, kung ikaw nagtuo nga ikaw anak sa Ginoo, ikaw ang ipasabot niini nga dapat magtuman ka sa sugo sa Ginoo kay siya nga nagtuman, siya maoy nagpakita nga nahigugma sa Ginoo. We also show our love for God when we obey His commands. And everything we do, we must do it out of our love for God. Tanan natong pagabuhaton, atong buhaton tungod sa atong gugma sa Ginoo.